Mga miyembro sa Special Action Force sa SAP sa PNP, mibiya na sa dakbayan sa Sugbo. Human sa usa ka buwan nga pag-abag sa higpit nga pagpatuman sa health protocols. Nagpasalamat og giila sa dakbayan ug sa IATF ang natampo nila sa pagpamino sa COVID case. Ani ang report. Higpit nang nanamilit ang masakop sa Special Action Force kung SAF sa dakbayan sa Sugbo. Gipahigayon ang send-off ceremony ganayang buntag nga gitambungan sa mayor, COVID overseer ug mga opisyal sa IATF. Giila ang ilang natampo sa dakong kalampusan sa pagpakigbatok sa coronavirus disease. Usa ka pasidungog ang gihatag ngadto sa mga SAP troopers tungod sa ilang pagserbisyo sa syudad. Cebu City and its people will never forget the help, the contribution that you have extended to Cebu City, exposing your lives, being frontliners in order for us to conquer this invisible enemy. Sa usa ka buwan nga pagserbisyo sa masakop sa Special Action Force diri sa dakbayan sa Sugbo, dili kalimod nga usa sila sa nakatampo sa pagpaubos sa kaso sa coronavirus disease sa syudad. Kahinumduman, gipadala ang mga SAP troopers dihang naglawig pa sa kadaghan ang mga kaso sa COVID sa dakbayan. Dungan sila sa pagpadala ni Presidente Rodrigo Duterte kang Sekretary Roy Simato isip COVID overseer sa Cebu City. Niadtong tungura, gihulagway nga gahig ulo ang masugbuanon busa gikinahanglan nga tugbangan usab sa mas istriktong tigpatuman sa health protocols. Tuod man daw nagbunga ang ilang paningkamot tungod sa nagkaubos nga kaso sa COVID. What you have done here can be replicated. It is not a matter of picking men at random, but maganda yung ipadala doon sa NCR. Yung katulad ninyo na mayroon na kayong experience. Samtang ipasalig ni Police Brigadier General Albert Ignacios Ferro, Direktor sa PRO7, nga magpabilin ang hugot ng implementation sa health protocols sa kapulisan sa Dakbayan. The police will be the big part of the police will be a great help on the fight against COVID, on the pretext on contact tracing. Sa ilang pagbiya sa Sugbo, posibleng ipadayon sa SAP troopers ang ilang serbisyo sa madapit nga nagkinahanglan kanila. Kauban si Marlon Milgaso, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.